Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Ang pagsangyo sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, Ginoo. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Jesucristo ang iyang inahan nga si Maria, sinayuran ni Jose, apan sa wala pa sila magtipon, nakamatipon si Maria, nga nagsabat siya sa lalaki. Si Jose nga